Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya miadto sa Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao kinsa sa tao. Sila mitubag, may nagingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nagingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nagingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo usa may inong ikasulti, kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan si Jesus, Simon anak ni Jonas, bulahan ka gayud, kay kining maong kamaturan, wala maabot kanimo gikan sa bisan hata kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busasultihan ko ikaw si Pedro, o ibabaw dining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Ihatag kanimo ang mga yawi sa gingarian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Unya, gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga di bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Pinagi ng santos nga Ebanghelyo, mapasaylon ta ang atong mga sala. Maayong hapon kaninyong tanan. Nindot kayo nga atong santos nga Ebanghelyo karon kay dinhi usa sa mga apostoles. Ni klaro gayud ni Jesucristo, ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Apan gingnan hinunsa ni Jesus, Simon anak ni Jonas, bulahan ka gayud, kay kining maong kamaturan wala maabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundi gihata kanimo sa kaamahan nga atua sa langit. Tingala ito ni duha ka importanteng butang atong tan-aw sa atong santos nga Ebanghelyo bisan sa kapuno ni una. Everything has a beginning. Everything has a past. Kini nga itong pagtuo, diin atong nahuptan karon nga kamo nagalingkod dinha ug unya misimba ug naminaw sa atong santos nga Ebanghelyo, wala lang kamo mulingkod dinha tungod kay diha dayon giingnan mo sa Ginoo, tuo mo kanako ug unya kamo manimba gayud karong sa banduha sa hapon. Kundili, nagsugod ko ni somewhere else. Sa bata, gisulti kung kinsa kini Jesus. Nanumdum ko sa ako among kinamanghuran nakaapil pa ko og taybog-taybog niya ni ining, di ba? Kining bata sa una wa may mga klaro-klarong higdaanan. Una atong duyanon, nakaapit pa kong duyan, gamay pantawon kina among kinamanghuran. Una na panuigon siya, usa ka tuig, matudluan, Jesus. Hantod nga, nakalakaw na ang among kinamanghuran, una, kanunay maglabay-labay sila sa simbahan. Kay dili pa man siya pasudlong sa simbahan, kay kinamagagmang bata, nung hilak pa man. Naadinha. Si Jesus naa sa simbahan. O magtagbalik-balik nila mulabay diya sa simbahan, pulingin na akong manghod. Una mingon siya, Jesus. Si Jesus naa sa simbahan. O sa panahon nga nakasimba na sila, dito na siya naglibog. Kay pagsulod niya sa simbahan, daghan na kaayong mga santos. Kinsa man si Jesus, ani mga santos. Mao kadto nga panahon na nga gihinay-hinayan sa among inahan pagsulti kini si Jesus kana si Mary kana rang duha ang una niya gitudlo sa among kinamanghuran kay kung daghanon pa
basin dili na mo suod sa ingong huna, basin kung wingon na ako mama Agustin lahian ni Agustin nga gibutang ng depulto nga Santos ug sa Agustin nga among silingan, basin maglipog siya. Ungay pa kalainan ni San Roque, kumingon akong mama Roque ang silingan, mao katulang duha ang gipaila. Hangtod nga mitubo na siya, gisultihan na siya kinsa kining mga santahan sa unya. Kay kanunay masadadon sa among maginikanan sa pagsimba, siya musimba na gayon. Kaya magtaro o paminaw sa Ebanghelyo o kung sa pagtulunan sa itong Ginoo. Something or everything has to start somewhere and sometime. Bisan pa ang itong pagtuo. Kay ang kanunay nato nga pagtudlo, kanunay nato paghatag og ehemplo sa mga kabataan, mao kini ang mudara kanila mahimong foundation sa ilang pagtuo itong gitudluan. Nood gyud kung ang bata kanunay natong pasimbahon, ni ko ana gawa siguro kung ang influensya dili na maayo, pero kung atong balik-balik, atong buyoron, atong dadon sa pagsimba, ang pagsimba will become his or her second nature. Sa ito pa, apil na niya. Makadistinguish na siya kung unsay Lunes ngadto sa Sabado o unsay Domingo. Nga sa Domingo, musimba ngayon. Somewhere, sometime, gitudluan siya sa pagtuo. Nanaw kini ang nasa Santo sa Ebanghelyo. Si San Pedro o uban nga mga apostoles na kig-uban sa tugin ni Kristo sulod sa tulong. Then later on, gipangutana ni Kristo ang iyang mga apostoles. Tingali ang pulog usa ka mga apostoles nakaibaw na sila ni Kristo apan dili sila makusganon maisugod nga musulti nga siya ang Mesiyas, ang anak sa Dios. It was only their spokesperson nga mao si San Pedro ang musulti, ikaw ma ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Na mao kini nga importante alang kanato ang atong foundation di ay ug ang atong pagtuo kaniya na gihikay pagpasabot kung kinsa siya. Mga dili na to ihikaw ang atong pagtudlo sa mga kabataan. Kay kining atong pagtudlo, mamunga ra kining daghan kung motubo na ang mga kabataan. Ikaduha sa atong Santo sa Ebanghelyo, mao kining giingon, kung unsa ang imong itugot din sa yuta, itugod usab sa langit. Kung unsa ang imong idili din sa yuta, idili usab sa langit. Tingali makaingon ta, katong dili mo tuo, na dili gyud sila kaayo maluwas. O katumutuog na kailas atong Ginoo, maluwas sila. Apan bisan pa kung ang sahay mo dumili o pag ko ng panahon nga ang Ginoo mulut pailhon siya kung kinsa gayud ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Ninumdum ko netong sa stage play Les Miserables kung atong basahon sa Binisaya. Istorya kini sa usa ka tawo. Human siya napriso og napulog siyam ka tuig. Apan tingali mangutana ta nganong napulog siyam man ka tuig sige priso. Gamay rang yang sa nasakpan tungod kay gigutom siya. O dadakpan man siya, gipriso siya. O sa matagkaroon og unya gusto man siya nga moikyas o madakpan siya, mao nga nagkaanam o kadugay ang iyang pagpagawas. Miabot og 19 years siya sa prisuhan. Pagawas niya, gusto siya mangitag trabaho. Nanugtog siya sa mga tindahan, nanugtog kaniya siya sa mga multahan sa mga kamalayan. Wala gayon ni patrabaho kaniya kay nakailaman ang tao nga gikan siya sa prisuhan.
Di ba? Mao ding atong unahuna kung ang usa ka tawo gikan sa prisuhan, dili po dato siya dawaton kay base kung sa iyang buhaton sa atong panimalay. Apan ang katapusan siyang niyang tuktok, nanuktok siya sa balay sa obispo dito sa kumbento. Niyang simbahan dili man yun makadili kung adunay manuktok, gabi naman kadto, ipasulod siya, gipakaon siya, una gipakatug siya dito sa kumbento. Sayo sa buntag wa pa gani mo gawas ang adlaw, nawa siya ug unya nakaplagan siya sa daghang mga pulis tungod kay nagdalbit ko puno sa iyang mga kinawat. Nangawat din siya og kalis dito sa kumbento sa obispo, nangawat siya og mga kandelarya dito sa obispo. Bisan unsa ang gigikawat, tingala sa una-una ang iyang ibaligya aron ang halin iyang gamiton sa pagkaon. Nadakpan man siya. Ug nakaibawon ang mga pulis nga kadtong iyang gipangkuha gikan gayud dito sa obispo. Mao nga gidala siya balik dito sa kumbento sa obispo. O nakikatubang sila sa obispo. O giingnan sa pulis ang obispo, kini siya nangawat. Daghan kayo ang mga butang iyang gikuha gikan kaninyo. Nakaila ang obispo kaniya ug miingon siya sa mga pulis ang obispo, miingon ang obispo, wala man niya kawata, ako man gihatag niya nga gasa. Nisiga ang ilang mga mata kay bisan gikawat miingon man ang obispo, ako man ang gihatag niya, wala niya kawata. Walang may makabantay nga milakaw siya kay sayuman gyud siya kaayo magikan tingali wala pa mo gawas ang adlaw, nawa naman siya. O nakasabot katumang pulis ug unya nang lakaw sila. Unya ang obispo miingon, naapa man ko'y uban, naapa may uban nga mga kalis imuone dad-ane. Ikaw nga kawatan, una gitagaan pagagdugang, wala ginikuha ang imong kinawat. Dili ka mauwaw sa imong gikawatan, mauwaw jud ka. Tiobay gitagaan pa ka, ug wa ka dakpas sa pulis. Nauwaw ka ato siya. Apan giingnan man sa obispo, naa pa ko'y dugang ihatag kanimo. Imuon na ni sa pagkatinod, imuon na ni. Apan miduol ang obispo, o iyang isultihan kadtong kawatan. Hiingnan niya. Kining tanan, imuon jud ni. Sa among hunahuna nga ikaw mag-usab ka sa imong binuhatan. Imuon ni pag-usab sa imong dautan nga binuhatan. Ug kadto ka sa imong hunahuna o kasing-kasing. Pila may dagan sa istorya, kining maong kawatan nag-usab sa iyang ngalan aron walay tao dito sa katilingban nga makailan iyang balik. Nahimo siyang mayor. Nahimo siyang mayor. Ngano? Nagbag-o siya. Kay ang kaayo di ay gyud sa Ginoo, bisan dautan ka at tuon jud ka aron mausab ka. Ingon ni ana kamaayo o kapamasayloon sa atong Ginoo. Kinsa pa ka, bisan mamamatay pa ka, dili ihaan sa Ginoo. Gusto sa Ginoo, mag-usog ka sa imong daotang kinabuhi. Mao kini nga atong Ginoo, hinanglan makaila kita kaniya. Ang Ginoo na atong gituan, maluluyon, mapasayloon, kantigo mo tanaw kung unsay angay alang kanato. Sa ngalan sa mahanog sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manido.